kind Lord Jesus Christ, I, sinner that I am, approach the delights of your banquet in fear and trembling, not presuming on my own merits, but relying upon your merciful goodness. Many a sin defiles me, body and soul. I am guilty of many an unguarded thought or word. O gracious deity, dread majesty, I take refuge under your protection. All merciful Father, take away from me all my sins and iniquities. Make me clean in soul and body, and give me grace to partake worthily of your Holy of Holies. Grant that this holy sacrifice of your body and blood, which I am preparing to offer up, and of which, though unworthy, I mean to partake, may accomplish the remission of my sins, wash my guilt away entirely, banish evil thoughts, revive my better impulses, incite me to perform works pleasing to you for my own good, and prove the strongest of defenses, keeping me safe in body and soul from the wiles of my enemies. Amen. Is my body, which will be given up for you. Dili kamo mo'y nagpili kanako. Ako ang nagpili kaninyo. O gipili ko kamo aron manlakaw ug mamungag daghan mga bunga nga mulungtad. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Sa gihapon, mayong hapon mga suking ti paminaw. Yan sa bang tulumanon nga kiulukan the woman I love kunang babae nga akong kihikukma. Sa gihapon, kini inyong mga alagad sa mong tulumanon, Shelbert Dundoyano Sr. alias Veritas o John Lowen Lumanta. Tang hinaot kami nga sa gihapon na kamos mayong panglawas aron andam maminaw sa mga pulong atong maluwatan dinhi sa mong tulumanon. Iksuon dyan o bagasuking tigpaminaw atong na tuki, no? Kagahapon ang may tungod sa lawas ug dugo sa atong Ginoong si Kristo igsoon dyan. Tungod kay kagahapon kapiestahan man alang sa Corpus Christi. Yeah, Corpus Christi. Ug atong nasaad sa atong mga suking tigpaminaw igsoon dyan nga karon atong hisgutan pagayo ang kadtong continuity sa simbahan. Continuity sa simbahan, meaning ang pagkamapadayunon sa simbahan. Inline ni sa atong tema, may labot nas matuod nga iglesia. Okay. Nga wala pa na to gihuman. O gani, akong isaad sa atong mga suking tipaminaw nga ugma atong i-replay, no? Dinhi ang usa ka recorded audio presentation ni Attorney Marcelo Bacalso nga na-record nato niyadtong 2000 o 2000
katong nainbitar nato siya. Nga ang tema may labot na sumatuod nga iglesia kung the true church of Christ. So ugma atangin ninyo, no? O kini nga akong kauban si Igsoon dyan sa pagkakaroon karon lang gyud siguro yun ni nato, no? Makauban taman kay mobalik naman ni siya Manamilit na ko, Brad. oh, mobalik naman ni siya dito sa Manila, no? Kay klase na, no? Naapat taon ni estudyante pa ni sa BS Economics, 4th year student sa UP Los Baños, Sigsoon dyan. Atong yampo ni Sigsoon dyan nga kining palaran gayod o ang iyang plano ato na itong nahibawan nga inig kahuman mo proceed siya sa seminary, hoping ang atong langitong amahan Paglayo-layo pa na Mong Veritas. pero sa akong kabahin malauman ko kay nakita na ko Igsoon dyan ang hayag na, no? Base sa imong atong nakita diya kanimo, no? Salamat, okay. Brad, salamat. Okay. Nakaroon, no, atong iskutan na, no? Ang tema may labot na sa pagkamapadayonon sa simbahan ng Igsoon dyan. Alang yun sa atong mga suking ti paminaw. Labi na atong gusto gyud mangita magyud sa unsa gyud ang tinuod ng Igsoon dyan ba? Katong mga nagsusi. Katong mga nagsusi. Kay sa atong panahon karon, doon na may mga igsuon nato nga nanudlo igsuon dyan nga lagi ang iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Jesucristo ni atong unang siglo wala magapadayon. Mo kini katong ilang gitawag og total apostasy Igsoon Veritas. Total apostasy. Yeah. Samtang ang atong tinuo ang Katoliko nagtudlo nga wala maputol o wala mabugto ang tinuhuan nga gitukod ni Kristo. Ang buti pasabot nagpadayon. Muman gani nga atong gibasa ang Juan Kapitulo 15 tudling 16. Ato lang sublion nga matud pa. Dili kamo mao'y nagpili kanako. Ako ang nagpili kaninyo o gipili ko kamo aron manlakaw ug mamungag daghan mga bunga nga mulungtad. Kining bunga nga gihisgutan diri Igsoon dyan mahimong sabto nato nga kanang mga binuhatan. Mga bunga nga sa kasantos. Mahimo po natong sabton sa kanabang katawhan. Mga membro. Prueba ni ana sa unang Korinto Kapitulo 9 tudling 1 diin nagingon si San Pablo nga di ba kamo bunga man sa kung pag-alagad si Ginoo? Gusto natong matagad pag-ayos sa itong mga suking tigpaminaw Igsoon dyan, kining mga pulong ni San Pablo ba nga ang mga bunga daghan, yun siya manlakaw ug mamungag daghan, mga bunga nga mulungtad sa laing pagkahubad Igsoon dyan mupadayon. Yeah. Wala ni undang og pamunga. Nagpadayon. Pero sa atong panahon karon doon na may mga mensahero Igsoon dyan nga nanudlo nga pag hitabo atong mga panglutos sa una mga Kristiyanos, ang daghanan kanila gipamatay. Dayon doon na may nipadayon pero wala na manudlo sa husto nga mga pagtulunan. Kumbaga ingon sila nga wala na nagsunod atong gitudlo sa atong Ginoong Jesucristo, mura bag nag-imbento naglain nga pagtulunan mo man na ilang gipagawas Igsoong Veritas. Mo nang moingon sila nga nagkabaton na nahitabo gyud tong total apostasy. Tibuok gyud pagtalikod. Sa atong baruganan ani Igsoon dyan, mituo ta nga dunay mga tao nga o ingon tala mga Kristiyanos nga gipangpatay. Sama atong mga nangamartir sa pagtuo. Apan dunay mga nabilin nga ang mga nabilin nagpadayon. Dayon mutuo pud ta nga dunay mga tao nga nanindog, nanudlo og mga bakak. Naapod. Pero dili ang tanan. Sa laktod nga pagkaistorya Igsoon dyan, doon na gyoy mga nagpadayon. Katong mga nagpabilin nga faithful sa pagtulunan sa atong Ginoo. Yes, oo. Igsoon dyan, o mga suking di paminaw, ato sang kutloon dinhi ang
pamahayag sa itong mga igsuong nahimulag, itong mga igsuon Iglesia ni Cristo, no? Sa pasugo magazine nila nga issue September-October 1988, page 24. Giingon, kaya ang organisasyong dati dinaluyan ng dalisay ng mga aral ng Diyos, sumusunod kay Kristo at tinatawag na Iglesia ni Cristo, ay bumaling sa mga aral ng demonyo, sumunod sa mga bulaang propeta at naging Iglesia Katolika. Muna ang pamahayag nila sa Pasugo Magazine, September-October 1988, page 24. So, kung atong sabto na igsuon dyan, o mga suking tipaminaw, dili sila musupak. Yung kining Iglesia Katolika, nasumpay yun ni atong Iglesia ni Cristo. Matinood. Matinood sa unang siglo. Pero sa atong nasabta, nawala ang iyang pagka-Iglesia ni Kristong tinuod. Kay, matod pa, bumaling naman sa mga aral ng demonyo. Nanudlo na og mga pagtulunan nga iyas demonyo. Matod na nila, Brad. Matod na nila. Sama atong nagdili sa pagpangasawa, no? Mga pari, gidid, aral ng demonyo mong kuno na. Kuno ha. Kinon ato naman yung na-discuss igsoon dyan nga duha ka klase ng pagtudlo mahitungod sa dili pagminyo. Una, tinuod tong ilang giingon nga pagtulunan sa yawa. Nga ang reason, ang hinungdan, tungod kay sayop ang kaminyoon, mao nga gidid-an ang tao sa pagminyo, mao na'y pagtulunan sa yawa. Pero sa laing bahin, na ay pagdili sa pagminyo nga pagtulunan ni Kristo. Kadtong dili nagminyo tungod sa gingharian sa Dios. Gingharian sa langit. Kanang atong mabasa sa Mateo 19, tudling 12. Nga ningon si Kristo, nga aduna gayoy mga tao nga dili makahimo sa pagminyo tungod sa gingharian sa langit. For the kingdom of God. Nya mo man punday reason nato igsuon diyan. Nganong ang ato mga pari na gitawag og kanang celibacy. Dili sila magminyo for the kingdom of God. Ato lang gisunod tong giingon ni Kristo nga pagtulunan may tungod sa disiplina nga dili magminyo tungod sa gingharian sa langit. So dili na aral lang demonyo kanang atong bawop celibacy sa atong mga kaparian. Sakto. Igsuon diyan kay kung aral lang demonyo na si San Pablo o si Kristo kay sila dili man minyo, nakadawat sila niya ng pagtulon anak nakasunod sila ng pagtulon anak. Kung atong sundon ang argumento sa pikas. Yes, oo. At tulad ng gisgutan po gamay igsoon dyan o nabalikan na ito na gamay kay mauman lagi din na nadayag ba labi po sa itong mga bagong listener ka masig mo po na silang huna-huna ba. So, mga suking tigpaminaw, kining ilang giingon sa Pasugo Magazine nga, nanudlo na kuno og mga aral ng demonyo, mao nang nahimo na ning Iglesia Katolika. Mao na nga ang nipadayon, matod pa nila, dili na mao. Okay. Niato naman ning na discuss ang pipila ka punto ani igsoon dyan, nga dili gayud mahitabo, nga maganap ang tibuok nga pagtalikod o mahitabo ang total apostasy igsoon dyan tungod kay si Kristo na ay mga pulong na pasalig na unsa galito igsoon dyan nga dili gyud mahitabo nga maganap ang tibuok nga pagtalikod. Diya sa Mateo 16:18 igsoong veritas asa giingon sa atong Ginoong Hesukristo ngadto kang Pedro nga ikaw mao si Pedro ug ibabaw nining bato tukuron ko ang akong iglesia og bisan gani ang ganghaan sa kamatayon dili makabuntog niini. Klaro kayo nga iyang giingon sa atong Ginoong Hesukristo nga dili mabuntog. Og kana kung atong sundon kanang ilang pagtalikod kuno sa iglesia, murabag atong giingon nga namakak si Kristo o sayop ang giingon sa atong Ginoong Hesukristo. Yes. Katupong sa Mateo 28, 19 nga to sa 20. Ako mag-auban kaninyo hangtod sa katapusan sa panahon. Dili lang taman sila mamatay. Yes. Dili lang tungod sa persecution, kundi ingon sa tanang panahon. Sa ubang hubad ingon ba hangtod sa katapusan sa kalibutan, no? Ingon ana. So pa man natapos ang kalibutan, buti pa sabot hangtod karon, giubanan gyapon ang maong iglesia. Ubunya na hinumdog pa jud ko igsoon diyan sa
kadtubang sa Mateo Kapitulo 7, 24. Nga kadtong naghisgot ang atong Ginoo nga busa ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti ug nagtuman niini mahisama sa kataong maalamo nga nagtukod sa iyang balay diha sa bato. Ato ning kuwag base igsoon dyan. Kaya ang iglesyang gitukod ni Kristo natukod man diha ibabaw sa bato. Simbolohan ba nga kinilig-on gayud. Ug ang iyang kalig-on giklaro dinhi nga sa dihang mibundak ang ulan ug mibaha ang mga suba ug ang hangin mihapak ug mikusukuso ni adtong balaya, wala kini matumbag kay natukod man diha sa bato. Yan. Apan ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti ug dili magtuman niini mahisama sa kataong buang-buang nga nagtukod sa iyang balay diha sa balas. Sa dihang mibundak ang ulan ug mibaha ang mga suba ug ang hangin mihapak ug mikusukuso ni adtong balaya natumbag kini ug nagkunog. Ato ning gikuwaag base igsoon dyan tungod kay sa paghibalo ni Kristo nga magtukod siya og kingharian kun iglesia nga dili mabuntog. Iya pa yung giklaro nga natukod diha ibabaw sa bato. So pwede nato sabton igsoong veritas nga katong mga makusog nga ulan, atong mga hangin ug uban pa mao ni ang mga persecutions. Apan kay kining maong simbahan iya manggi tukod diha sa malig-on nga bato. Lig-on gyud kini. Ingon siya dili kini mabuntog. Ug sakto po siyang gingon bisan gani ang kamatayon dili makabuntog nini. Correct. Igsoon dyan. Ug gunya atong hisgutan sa pod igsoon dyan, no? Kini bang medyo ang kanabang laing sana anggulo ba aning elemento ba nga may tungod ani mga persecutions. Ug kini bang inuntalang mga galamiton gali sa yawa giunsa niya pagsulay o guba ang simbahan. Kay sa atong panahon karon daghan kayo ang nisulay o guba nining simbahan na. Ang Mateo 7:24 igsoon dyan nga atong gibasa naghisgot nga ang balay nga matukod ibabaw sa bato lig-on o mapamatud-an kini pinagis mga baha o mga unsa ng klase gali dyan mga unos, hangin, unos yun ana bisan pag unsaon pag bagyo unsa diha mga kakulian unsa na diha mo exister gihapon makita gihapon ang mga balay meaning tungod kay lig-on ang iglesia nga gitukod po ni Kristo ingon ana igsuon dyan daghang kayong mga unos. Kung atong basahon diya sa kasaysayan igsuong veritas daghan kayong mga erehiya, daghan kayong mga pareya ni Arios nga nagdaot sa simbahan kani adto pang panahon. Then napay mga emperador nga nagpapatay pa man gani sa mga Kristiyano pero atong makita almost 2,000 years na nagbarog lang gyapon ang simbahan nga malig-on ug nagkadagan pa man gani ang mga membro hangtod karon igsuong veritas. Yes. Gani igsuon dyan na ay kanabang sinulat ang usa ka kinibang pare ba nga si Reverend Matthias Frem, no? Sa iyang Dogmatic Theology for the Laity, no? By Reverend Matthias Frem sa pahina 301 ngadto sa 302. Igsoon dyan ato ning basahon alang sa itong mga suking tigpaminaw. Gamatod pa niya, the duration of the church is even more remarkable. The states in which the church first arose have disappeared. Itong mga estado ba? The cultures with which she grew up have collapsed. Only the church has remained. Immutable in her internal essence. A permanent factor in the constant change of time. She has always held the same doctrine, the same sacraments, the same supreme leadership. She survived the collapse of the Roman Empire with all its many crises. Sa di pa nato ni ipadayon igsoon dyan, ang banggiitang kanabang ingon talang dyan nasud ni adto nga katong gitawag galig
Roman Empire nga gihangad tus mga Muna superpower kaniadto. ng superpower diin sa permero gilutos ug maayo ang simbahan. Pero sa kasaysayan igsuon diyan nahugno na lang tong imperyo ha. Pero ang simbahan nahugno ang simbahan. Nagpadayon. Yeah. Dayon with all its many crises ang simbahan gyud igsuon diyan ni survive gyud. Yeah. She was not pulled aside by the great migration. She could not be overcome by the internal weakness of her authority. During those days that witnessed the deepest degradation of the papacy, 10th century, ikaw kabalo ka na igsoon dyan, nor through the external power of emperors and French nationalism, nor by human sins. Ato ning hapalaw man og ayo igsoon dyan, no? Kay ang kontra actually sa simbahan igsoon dyan, kung atong sabton dia ang kasaysayan, dili lang kay kanang naa sa gawas. Bisan ang naa sa sulod. Bisan ang naa sa sulod. Kay pipila sa mga sakop sa simbahan, naghimo og mga buhat nga dili maayo igsoon diyan. Sa ako na ganing giingon kaniadto atong una na kong pagbisita din ni Igsong Veritas nga bisan man gani mga pari, mga obispo og mind you bisan ang naay santo papa, mga santo papa. Yes. Nga nakasala, nasipyat gyud og nakahimo og mga makauulaw nga mga binuhat apan nga naman nga ang simbahan nagpadayon hangtod karon. Yes. Kay basi gihuna-huna ba sa atong mga suking tigpaminaw nga ang kaaway sa simbahan nga gitukod ni Kristo nga kini mao ni ang Iglesia Katolika ron igsoon diyan kanarang nasa gawas. Atong klarohon nga dili lang kay nasa gawas, naidagan sa sulod na sa sulod. Gani si kung wa ko malimot si Cardinal Vidal kadtong ng Archbishop of Cebu so ano. Yeah, kadtong nahinumdum ko kadtong convention sa Catholic Faith Defenders dito sa Cebu nga di nakatambong ko. Niingon to si Cardinal Vidal nga kasi diyang gisgutan niya ang mga kaaway sa simbahan. Ingon siya nga mismo sa sulod naagyapon na yung mga kaaway o mas ngilngig hinoon kayo. Mas ngilngig yun ba? Ang kaaway sa simbahan nga nasulod nga naman igsoon dyan tungod kay kanang nasa gawas makita mo na to. Pero kuno kanang kaaway nga nasa sulod na isod mura man na sila natay mga example ani Igsong Veritas matag lako gamay kanandagan man kayong naguol nga nung si Pope Benedict XVI kuno ang nahimong Santo Papa. Kay naaman goy against maguni si Pope Benedict katong kani pa siya Cardinal Ratzinger niya ng mga movement nga tugutan na magminyo ang mga pari kanang tawag anang na mga women ordination mga inana og mga liturgical abuses no kana against man gyud kay si Pope Benedict anapan naalagi kini mga grupo sa mga Katoliko nga nag-move pod ni ana ug mo'y atong gi kuan nga kinisayop na ila naa sila sa sulod apan nasayop sila sa ilang mga pagtulunan usab. Sa ato pa igsoon diyan ang akong analysis ana igsoon diyan dili gyud mo sugot ang Ginoo nga ang simbahan makapanudlo o makabarog og mga baruganan nga dili mao. Kanabang mo divert sa lain nga baruganan ba? Meaning si kanang atong Pope karon si Pope Benedict XVI kuan siya iyag yung gipanalipdan ng orthodox teaching sa simbahan kung sa gyud iyang giparugan sukad pa sa una katong tradisyon nato so Veritas ipadayon gyud kay mura man gud nga masakripisyo ang tradisyon sa simbahan kung kadtong mga movements iya tong uyunan na gani kanang nabalita magina sa TV kanto si Archbishop Emmanuel Milingo kana iyang movement nga married priests now kana gi-excommunicate kina siya sa atong Santo Papa. Yes, may kaimo nang naisigutan ning sunjan kay nako ika-share ana nga gusto nato nga mamalandong bagayo to mga suking tigpaminaw. Kay kanang vow of celibacy gud sunjan sa akong analysis ana mo nay accomplishment sa simbahan ba nga nahimo niyang requirement alang si mga kaparian nga para nako highest kaayo nga kana bang nahimo niyang achievement
sa kasaysayan igsoon dyan. Kanang celibacy. Oo. Kay sa first century nga bag-o pang simbahan ni Kristo, optional raman na. Meaning, nga dunay pare nga minyo, doon na pwede dili. Pero kung minyo lagi, kinahanglan o sara, katong gisgutan sa 1 Timoteo 3:2. Na pag-abot sa panahon, ang simbahan, iyang gi-require na ngadtos mga kaparian, kay nakita niya nga, mas maayo, mas ikaayo, o kanang mas taas ang kanabang level sa mga pari kung ilang kumbaga ilang dignity. Ilang pilion ang pag-alagad sa Ginoo nga dili sila magminyo. Kumbaga na may giingon sa Biblia, you cannot serve two masters at the same time. Yes. Kumbaga sa umaga kuno natoy pare nagbinong sa umaga katawan ni Kristo, sa gabi katawan ni Kristo kuno. Murag inana kataonon kay atong paminawan ba, pero panalitan ko no og magmisa naalay mo kalit kuhit nga anak murag inana bitaw. Murag makadisturbo sa iyang pagkapari. Yes. Dili na to isipon nga kadtong panahon sa unang siglo nga optional kanang kaminyoon o kanang celibacy nga di ta maingon nga dili to maayo ang ilang panahon. Maayo to kay maayo man po nang magminyo, di ba? Pero naamanggoy makita nato dire nga mga pasahe sa Biblia igsoon dyan nga mas maayo ang usak ka moalagad si Ginoo nga single siya. Single siya, meaning sa tupa kung nahimo na sa simbahan karon nga ang iyang mga pare nga dili magminyo for the kingdom of God, sa tupa ni sakah ni improve ang iya bang quality o ang iya bang ang iyang inuntalang baruganan. Ngano man kay si San Pablo igsuon dyan niingon sa 1 Korinto kapitulo 7 tudling 38 igsuon dyan niingon siya nga busa ang tao nga makigminyo sa iyang hinigugma nagbuhat og maayo. Apan siya nga nakahukom sa dili pagminyo nagbuhat og mas maayo pa. Mas maayo pa, no? Yeah, maayo ang pagminyo, apan siya nga nakahukom sa dili pagminyo nagbuhat og mas maayo pa. Hibalo naman taon sa reason ana kanabang kung mga lagad ka. Matud pa ni San Pablo, minyo maayo. Pero mas maayo ang dili pagminyo kung moalagad ka sa Ginoo. Igsoon dyan kay di man mabahin nimong huna-huna. Kumbaga nahimo po ning mas maayo dili lamang adto sa usa ka pari kundi nahimo pong mas maayo sa tibuok simbahan. Ngano man kay ang pari maka-focus man hinuon siya sa iyang pagkapari, sa iyang pag-alagad sa simbahan, sa iyang pag-alagad sa katawhan. Yes, igsoon dyan. So bali ang simbahan ni kuan siya ni saka ang iyang ganaba inuntalang kwalidad sa baruganan niya. Kaysa permero sa bago pa ang simbahan, optional raman ang celibacy. Pero pag abot sa panahon, iya nagyong gihugta na nga mas maayo nga atong both magpari, mag-single na lang yun for the kingdom of God. Sa ito pa, iyang tagaag dakog importansya, kining giingon ni San Pablo nga apan siya nga nakahukom sa dili pagminyo nagbuhat og mas maayo pa. O kana gisunod ram po na sa atong simbahan katong kung kanos agi sugod tong celibacy kana ilang gihimong basihan ang giingon sa Biblia pinagi sa Apostol San Pablo. Mao nga nagtuog jud ko igsuon diyan nga nganong na elect si Cardinal Kanhi Ratzinger nga nahimo siyang Santo Papa kay dili buot ang Espiritu Santo o ang Dios nga mo demote o kanabang mubalik ta atong katong kaniadto nga imbis ni improve na nisaka na ang kwalidad baruganan sa simbahan mubalik na pud sa ubos. O kana dili gyud itugot pud siguro sa Ginoo nga mahitabo kana. Kay makadaot man na sa simbahan kung kumbaga atong basig mo decline na hinuon ng simbahan, no? Kung atong sundon tong kanang minyo na lang ang mga pari. Nana. Yes. Ato lang pong iklaro igsuon dyan nga wala biya na gipugos ha. Itong mga pare nga dili sila magminyo. Kay in the first place igsuon dyan katong imong giingon gibutang naman ang requirement ron sa buot magpare sa seminary. So aware na ka nga ang magpare karon single gyud. Kumbaga og magpare sila ilang desisyon. Parte sa ilang desisyon nga dili sila magminyo. Paingon pa lang sila nipili na sila. Asa man ka, minyo ka, dili. Minyo ka, minyo, ayaw lagsulod ya. Mao. Dili kay gipugos, igsoon dyan.
Inana pulo man ganin na katuig ng pag-eskwela sa pari. So diya pa sa permero makapamalandong na siya og asa gyud siya na ay step by step niya nga proseso kung magminyo ba siya o dili. Okay, basig maingon siya nga ug magminyo day ko, then mga lagad lang po ko o magsiip, diba? Press na ako igsoon dyan. Or kanang sana mag-evangelist ko, magminyo ko, pero dili lang ko diha sa priesthood kay gi-require naman nga dili magminyo. Pwede, nana, o gusto jud magminyo. Pero ayaw ing nang gipugos nga nanudlo ang simbahan nga sayop ng kaminyoon mao nang dili paminyoon. May pasangindan din ta nagtudlo og mga pagtulunan sa yawa, dili pod biya igsoong veritas. Dili, no? Ato na nang naklaro. So mao na nga ang simbahan lig-on yun siya sa iyang baruganan nga gipaluyuhan sa Espiritu Santo. Igsoon dyan. Mao na nga bisan pagdaghan kay iyang mga kaaway gikan sa gawas, kaaway gikan sa sulod, di gid siya malupog igsoon dyan. Kana lang gingon niyang ganghaan sa kamatayon. Dili makabuntog. Kana it suffices na igsoong veritas. Yes, Gingon, no? She has always held the same doctrine, the same sacraments, the same supreme leadership. She survived the collapse of the Roman Empire with all its many crises. She was not bowed aside by the great migration. She could not be overcome by the internal weakness of her authority during those days that witnessed the deepest degradation of the papal see. Itong sa 10th century igsoon dyan, no? Yeah. So, ug ato ba ning ihulagway igsoon dyan sa kung nakabasa man gyud putag kinagmay og kanang kasaysayan nga daghang kaayo mga nahimong leader sa atong simbahan nga dunay mga bad example nga naipakita nga mauunta toy elemento nga daw maguba unta ang simbahan, pero bisan pa ni ana wala gyud mahugno igsoon dyan. Napakahilaing relihiyon o sekta nga maka-claim sama na nang giingon niya ng pare. Kay igsoon dyan kung usa ka leader sa simbahan na dili ka matinud-anon, sama ra man gud og gihinay-hinay nimo og pawik, imong giwiken ang simbahan. Diba? Pero kung atong tanawon pod brad sa kasaysayan sa simbahan, bisan gani katong mga di pod bitaw ta kaingon nga daotan na gid tong mga santo papa ha. Yes. Kay bisan kato si Pope Alexander VI, naapod biyad siya nahimo nga maayo, bisan sa inato na gid siya the worst pope siya, pero diha sa side sa mission ba sa simbahan, sa missionary nga work sa simbahan, nahimo pod biyang successful kini si Pope Alexander VI. Yes, ato pa igsuon dyan na siya nahimong maayo, natampo sa simbahan, at the same time na apoy negative. Kanang mga negative aspects nila igsuon dyan, muna'y atong giisip nga mga elemento nga gisulay o gamit sa yawa sa pag-destroy, paguba sa simbahan. Pero og atong hunahunahon pag-ahig igsuon dyan, kung kining simbahan nga Katoliko iya lamang sa tao, para na ko igsuon dyan, dugay ra ning nawala. No. Dugay ra ning nahugno. Dugay ra. Kay ang gahom sa yawa, kung dili lig-on ang usa ka simbahan, makaguba gyud igsuon dyan. Unsaon man niya pagguba nga kining atong simbahan, gingon man ni San Pablo mo man kini ang lawas ni Kristo. Yes. Unsaon man nabuntog naman gyud ni Kristo ang yawa. Mapanag-ing nato na dyan kanang mga binuhatan sa itong mga leader sa una o mga sakop nga dili maayo. Ato nang mapanag-ing sa kanabang mga taya, mga kanang bukbok, sa usa ka kanang bungbong, sa usa ka balay, nga kung bukbok ko nagali mong bungbong, ay mga taya-taya na unsa diha kanabang mga, that means nga gabok na ng imong mga kanang imong haligi unsa diha. So kana nagpasabot nga paingon gyud nga maguba imong balay. Ang ato pong simbahan daghang nahimong ingon ana diyan. Nga no weak ang ubang mga sakop, ma-leader man o mga iyang mga anak. Pero nganong nagpadayon man yun siya, meaning wala gidaog. Wala gidaog sa kanabang evil inuntalang move. Mga buhat sa yawa nga iyang gitirahan ang mga sakop ug mga lideres, wa gyud magsilbi igsoon dyan. Ang simbahan ni barog lang gyud gihapon nga madaogon. Kanang napo ko ikaduwa nga na ba dingon mga taya-taya. Ang simbahan man gud pod
kinilaging giniyahan sa Espiritu Santo, kung naaman gani taya niya ug uban pang mga guba-guba, iya man pong i-repair. Tama. Kumbaga kung katugaling panahon ni John Paul II, gi-correct niya tong mga pagtulunan sa simbahan kaniadto. Limbawa katong kang kang Galilei kung nakainom kay Igsong Veritas. Yes. Nga nangayo og kining pasaylo, open kay nga gipangayuan og pasaylo sa atong Santo Papa kaniadto ang sayop sa simbahan natong case ni Galileo Galilei. Yes, igsoon dyan. O natay basahon nga tudling sa Biblia igsoon dyan nga kinibang kung ano man nga ang simbahan nga iya sa Dios kuan man gyud siya kanang sana lig-on man gyud siya. Siyempre kay iya gud sa Dios. Ato na nang gibasa sa Mateo 7:24 og ang sumpay nga ang usa ka balay nga matukod ibabaw sa bato lig-on yun. Sa kunsaon og bagyo unos unsa diha mobarog lang yun sa gihapon igsoon dyan. Mahimo nga ang balay dyan nga matukod ibabaw sa bato, ang iyang bungbong wa baka mayo pagkalansang, ang iyang atop mahimong mga palid, pero dili gyud maguba ang tanan tungod kay ang iyang mga haligi maayo man pagkapundar iya sa bato. Mahimong maingon ana pud ang iglesia na tungod kay natukod man ibabaw sa bato iyang mga haligi, so mubarog yun na siya sige na maayong foundation. Pero mahimo sigurong ingno na tungod kay dunay mga sakop nga huyang, mga palid, masalaag, mahimong dautan, pero dili gyud ang tibuok igsoon dyan. Ngano man kay ang simbahan lagi natukod man diha ibabaw sa bato. Di gyud mahitabo nga makumpleto, matibuok gyud nga maguba siya. Muga total, dili to mahimo. Kay kung tibuok gyud nga natalikod, naguba ang simbahan yadtong natukod ni Kristo sa unang siglo, asa naman ang pagtulon-an day sa Mateo 7:24 nga ang balay nga matukod ibabaw sa bato lig-on, dili gyud maguba. Atong gidawat dyan ang kamatuoran nga ang simbahan dunay mga sakop nga mga ingnon talang week, gikan sa leader, gikan sa Santo Papa, paingon sa iyang sakop dunay mga week, pero bisan pa niana ang simbahan nagpadayon na para nako usa ka miracle, dako kay milagro Igsong Veritas. Kay ang kanang mga buhat gud nga dili maayong gipakita sa mga sakop igsoon dyan gikan sa Santo Papa paingon sa ubos, mao man gunay mo pagguba sa ako nang giingon punta sa simbahan. Pero nganong wa man siya maguba? Kay dili mo sugot ang Dios nga mapakyas ang iyang mga pasalig. Kumbaga gigiyahan gyud sa Espiritu Santo kining atong simbahan, no? Igsong Veritas. Atong basahon igsoon dyan ang Buhat Kapitulo 5. Kay naghisgot diri nga ang iya lagi sa Dios dili gyud siya mabuntok. Og ang Iglesia Katolika gyud igsoon dyan na pamatud-an diya sa kasaysayan walay laing kahugpungan nga napamatud-an ang iyang kalig-on nga naa gyud siya nagbarog kanunay bisan pa sa mga dagko kay kakulian igsoon dyan. Atong basahon kining naa sa Buhat Kapitulo 5 tudling 33 ngadto 39 igsoon dyan, no? Matud pa. Sa pagkadungog ni ini sa mga sakop sa labang hukmanan, nasuko sila pag-ayo og buot nilang ipapatay ang mga apostoles. Apan usa kanila si Gamaliel nga usa ka Pariseo ug magtutudlo sa balaod nga gitamod pag-ayo sa tanang mga tao. Mitindog ug misugo nga pagulaon unag makadyot ang mga apostoles. Unya miingon siya sa labang hukmanan, mga taga-Israel, pagbantay kamo sa inyong pagabuhaton ni ining mga tawhana. Kay kaniadto dihay ginganlag Teudas nga nagpakadakong tao ug may mga 400 ka tawo nga misunod kaniya. Apan gipatay siya og nagkatibulaag ang tanan niyang mga sumusunod ug nahanaw ang iyang kalihukan. Gihulagway diri igsoon dyan ba nga ang kahugpungan o ang grupo ba nga natukod lang og tao di gyud magsilbi, mawala gyud. Moabot gyud ang panahon nga mahugno, mawala. Atong ipadayon. Sa panahon usab sa pagsenso, si Judas nga taga Galilea nakadani og mga tao apan gipatay siya og nagkatibulaag ang tanan niyang mga sumusunod. Busa niining kasuha karon. Ayaw ninyo sila hilabti, pasagdi sila,
Kay kung kining ilang laro ug buhat iya lamang sa tao, mahanaw gayud kini. Apan kung iya kini sa Dios, dili gayud kamo makabuntog kanila. Mahitabo pa hinuon nga kamo nakig-away sa Dios. Kung ato bitong tan-awon igsoong veritas sa mga apostoles sa atong Ginoong Hesukristo, si San Juan ramoy dili martir. Katong pulo gipatay gito sila. Yes. Nang martir gito sila. Kung tanaw nato nga sa bisan pag gipatay tong pulo ka buok, nagpadayon gyapon ang simbahan, matud pa sa giingon diha, kung kini iya sa Dios, dili kini mabuntog. Yes. Sa to pa kining atong simbahan, klaro kayo nga iya sa Dios. Kay gipatay tong mga tawhana, Yes. nagpadayon ang simbahan. Oh, nagpadayon. Nindot nga imo nang gihisgutan igsoon diyan. Kay sa ako gong analysis igsoon diyan, kadto galing giingnan si Pablo ni Kristo nga, Pablo, maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem, pagpamatuod usab sa Roma. Inaabot gud sila sa Roma. Then dito nagmalambuon pag-ayaw kay daghang nakabig bisan pas mga panglutos. Grabe kayong panglutos dito sa Roma igsoon diyan. Patay gyud. Oo. Kanang Human Torch. Dayon ang wa good maalinggati sa mga emperador igsoon diyan. Kaya ang ilang krusada pag patay sa mga Kristiyanos, abi nilag mahurot nga mawala ang mga Kristiyanos kung ilang pamatyon. Wa silang kaatik nga liven usa daig kayest ang kamatayon sa usa ka Kristiyano igsoon diyan. Oh, natoy Santos nga ingon na igsoong veritas if ay si Saint Justin batoy nag-ingon niya na nga ang the blood of the martyrs murag yeast sa simbahan. Naa sa Biblia igsoon diyan ato sang pangitaon na diri sa kumbaga kung the more sila nga gi-persecute, the more na hinuon sila ba nga nahimong eager sa ilang pagtuo. Sige ingon diha igsoong veritas. Okay. Kadto bang naghisgot og usa ka pasumbing nga igsoon diyan nga gawas kun kini mamatay, mamunga kini og daghan, no? Nalimot lang ko sa text unless a seed dies. Yeah. Naa siya sa buhat Juan. Palagi na siya Juan. Kapitulo 12 if I'm not wrong or sa 14 ba? Yeah. Diara. Hey, salamat. Juan Kapitulo 12 tudling 24. Yeah. Sultihan ko kamo. Ang usa ka lugas sa trigo magpabilin nga usa ra gayud ka lugas. Gawas kun kini ipugas sa yuta og mamatay. Kun kini mamatay, mamunga kinig daghan. Diri nakabasi ang kanabang kung ano ba igsoon diyan. Nga kung pamatyon ang mga matuod nga Kristiyanos, wala kini magpasabot og kapildihan. Nagpasabot hinuon ig pagdaghan. Ug mo ni wala mabantahi sa mga emperador nga pagano igsoon diyan. Kay kung nahibalo pa sila ani, wawa lang unta sila pamatyon ng mga Kristiyanos kay di pa tingali mo daghan og gayo. Natoy gisulat sa usa ka early church father nga kini natingala naman hinuon sila nga ang mga Kristiyano ganahan naman noon nga taralon, ganahan naman noon sila nga mahimong martir. Ilang bang tinguha nga ganahan sila magpakamatay alang sa ilang pagtuo. Punay nahimong tendency niya atong unang panahon, unang siglo, igsoong veritas. Kay natanong manggod sa ilang kasing-kasing katong pamulong sa Ginoo nga bulahan kamo nga mga ginalutos. Tungod ka nako. So isog sila di na sila mahadlok matay. Ila nang na-adapt tong giingon sa Ginoo ba nga ayaw kamo kahadlok ni adtong mapatay sa lawas. Pandili makapatay sa inyong maayong relasyon kanako. O sa inyong kalag. Kadlok ninyo itong makapatay gyud sa lawas ug kanang maayo ninyong nga relasyon. Sa imong Dios. So ito pa ang Dios naman yung makapatay sa itong kalagi so dyan. Kanang muantihay ba? Ang iyang sanctifying grace. Kumbaga nasuya na lang noon tong mga emperador kaniadto Brad kay kining mga ilang pamatyon katong ibutang nila sa Coliseum bitaw sa Roma, magdaig samot man hinuon sila nga magdaig sa Dios mentras sila gipatay. Yes. Kanang giingon sa Biblia ingsun siyan nga ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod nahimo hinuong importanteng bato nga mao na si Kristo. Kanang batuha god o kanang Christianity igsuon diyan mo gyud paminaw na ko igsuon diyan muguba sa tanang gingharian dinhi sa kalibutan. Kadtong giingon
sa Daniel 2:44, ang Dios sa langit magatukod og usa ka gingharian nga dili gayud malumpat. Pero kana dyan inanay na siya nga natuman. Nga naman, kay ang simbahan yun ni Kristo, kining Katoliko igsoon dyan. Pagkadaghan naman kay ning kaway, sumalas ka sa isayan. Mao. Pero nga nung nagbarog man yun siya kihapon, Hangtod karon. Oo, dili lang kay gamit ang espada, naa mismo ginamit mismo ang Biblia. Nagkuan sa simbahan, nag-atake, pero wa gyapon ang simbahan. Kay mismo kanang mga binuhatan lagi igsoon dyan, ako yun ang pahimugatan. Pananglit ikaw dyan, naa naman kay inclination nga magpare, kay masulod magka-seminary. Pananglit mo, kalit lang ka igsoon dyan, inig kapare ni mo, kanang mabugoy ba ka igsoon dyan ba? Mahimok kang dautan nga pare. Ako para na ako, usan naman kasa kanang elemento dayon nga mooy mo hinay-hinay po o pa-weekend sa simbahan. Meaning, usan na ka sa ingnon talang kaaway sa simbahan. Bisang nakakasasunod. Mag-create, mag-skandalo. Yeah, Nga no, kay kung magdaghan gud ang atong mga pare nga sa lawayon, sama ra man gud nga giguba ang atong simbahan ana igsoon diyan. Pero sa kasaysayan ng igsoon diyan, wa man gyud maguba atong simbahan bisan pa niya na. Bisan sa kadaghan nila nga mga pare, usay ma-experience pud gani nato sa atong kaugalingon, pero padayon lang ta nga mutuo gyud sa giingon sa atong Ginoong Hesukristo. Mao nang uban nga igsoon diyan nagsalig. Kay bahalag mag-relax lang daan ni uban mga sakop kay gipasaligan na bitaw tas Ginoo nga di maguba na itong simbahan. Bitaw pasalig pero inig atubang nimo dito sukmanan, bantay ka. Bantay ka do. Bitaw ang imong tan-aw ang structure man sa simbahan gipasalig sa Ginoong di maguba, pero ayog katawa diha kay inig kamatay nimo moatubang ka didto niya og pasudlon ba ka diri sa mga sakto gyud sa dito. Mo man na pod kay basig mga Katoliko pong naminaw baron inalipay ba nga lig-on niya tong simbahan di bahala nag-inana sila, wala baga wa koy pakialam inana. Bahala nagsigig at takihon subang relihiyon, total gipasaligan na mas Ginoong di maguba bitaw. Gipasaligan lagi ni maguba, pero pagbantay nig atubang nimo dito sa langit atong timan-an igsoon veritas nga kita naasad tay responsibilidad ba nga mopalambo usab mutabang. Meaning magmatinud-anon ta. Dili ta magsalig sa pasalig. Kumbaga mo cooperate sa iya ang buhat sa pagpangluwas. Yes. So mao na nga nganong hingdaghan pag-ayo ang sakop kay naa nadaan gipanghulagway na sa Ginoo nga ang kamatayon sa mga martir nahimong igpapatubo sa simbahan. Nga mo'y nakapadaghan niya. Mao na nga di gyud ko mudawat anang total apostasy igsoon diyan. Kay pagkadaghan ng giulaan, kanang pagkadaghan ng dugo nga naagas sa mga martir, unya mawala lang ang simbahan. Mao. Completely disappear igsoon diyan. Ang giingon pa gyud sa atong Ginoong Hesukristo dito sa Mateo 28:19-20, I will be with you until the end of time. Wala siya niingon I will be with you. Not I will be with you until you die. Taman mo mamatay, mawala na pug ko. Dili, ang ingon siya nga bisan sa katapusan sa panahon, pagaubanan niya ang iyang iglesia. Yes. Napa may pipila ka minuto sigsun dyan. Kining sa Juan 15, niingon ang Ginoo, ako ang punuan sa paras, ug kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako ug ako diha kaniya mamungag daghan. Kay kun wala ako, wala kamoy mahimo. Sa inyong pagpamungag daghan kapasidunggan ang akong amahan, ug sa ingon ni ini kamo mahimong ako mga tinun-an. So sa laktod nga pagkaistorya igsoon diyan, ang mga apostol katugaling nabanaw ng Ginoo din nisaka na sa langit. Di ba nalig-on man to sila igsoon diyan? Sila ni Pedro ug uban pa. Sa ato pa nagpabilin sila na dayon human sa ilang pagka nahadlok. Kinahadlok mo ito primero katong ilang pagkatalawan nila, no? Nagtago-tago. Pero sa dihang nakita na nila nga si Kristo na banhaw, andam ug balik ilang pagtuo ug nalig-on sila. Sa ito pa, nagpabili na dayon sila sa Ginoo. Kunya unsa may pasalig sa Ginoo, kamo kung magpabilin mo, mamunga kamo daghan. Sa ito pa, magdaghan sila. Unya, kadtong mga nahitabo sa first century igsoon dyan nga napamatud-an nga ang mga apostol nga nagpabilin. Then daghang mga sakop nga nga martir. That means nga mudaghan gud sila kay may pasalig si Ginoo. Dayon giingon niya 16, mga bunga nga mulungtad o mapadayon.
mao nga dili mahitabo nga mawala igsuon dyan. Muna nga unsang tinuhuana sa tong panahon ron nga nagtudlo nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo nagpadayon yun nga wala maputol, nagmadaogon bisan pas dagko kay mga kakulian. Ang Iglesia Katolika igsoong Veritas. Yes. Walay laing makaklaim. Tungod kay kita ra man gyud pod. Base sa mga ebidensya diya sa Biblia, sa kasaysayan, mo gamit ang kasaysayan, mo pamatuod man gyud, mo patigbabaw man gyud ang Iglesia Yes. Katolika. Dayon na ako'y hapit na limtan igsuon dyan. Kaya naamang ko'y gigamit ng ato mga igsuong na himulag nga o tinuod na ay mga bunga pero gipamatay man din nangawa, di wa na nagpadayon. Kaya pangmatay naman tong mga maayong bunga. Di lagi na mahitabo. Kaya kanang ilang kutluon igsuon dyan sa buhat 2029 nga naghisgot, nahibalo ako nga inigbiya ko kaninyo anahaon kamos mapintas nga mga lubo ug wala sila'y sayluan sa panon o sa mga magtutuo. May pipila unya katao diha sa inyong pundok ang manudlog bakak aron pagdanis sa mga magtutuo sa pagsunod kanila. So, gipanulod kunog mga lubo ang simbahan igsuon dyan mo nang nangamatay. Tinang uban nga nabili nagtudlo na pug di mao mo nang na baton kuno tong tibuok nga pagtalikod. Pero ang atong katubag ana dyan kining buhat 2029 granting nga kining mga tawhana dinhi nahurot. Pero dili man ni ang tibok iglesia igsoon dyan. Nga naman, kay kining buhat 2029, ang iglesia man ni dito sa Epeso. Na diri buhat 20, 17 taman sa 36. Ang iglesia dito sa Epeso nga gipanulod og mga lubo. Oh. Granting na lang, nahurot silang kamatay dito. Nahurot niya kadto ng iglesia sa Roma. Iglesia sa Thessalonica. Sa Filipos. Uguban pa. O, ako lang yung giapilig suon dyan. Kaya mo man ilang gamiton nga tudling nga nangamatay ko nawa na nagpadayon. Pero ang giingon nila, may pipila unya kaninyo ang magtudlog bakak. So dili ang tanan, pipila raman. Pipila. So wala gyud ay nahurot nga nudlo og bakak igsoong Veritas. Pipila ra ang manudlo og bakak. Wala mingon ang tanan. Mga suging dig paminaw at tangin ninyo ugma ang atong pag-replay sa audio presentation ni Attorney Bacalso nga atong na-record ni ato pang 2000. Ang tema may labot na matuod nga iglesia, no? Tangin ninyo ugma. Igsoon dyan ang imong panapos labi na kay mugika ng kaugma. Maing dagan kayong salamat kanimo igsoong Veritas sa imong pagdapit kanako. 5 ka adlaw natong panag-uban dinhi. Hinaot pa unta nga nakakontribute lang ko bisag gamay sa akong mga naibaw-an may tungod sa atong pagtuo o ngadto na sa imong mga suking tigpaminaw kaninyo mga kaigsunan ko. Hinaot pa unta nga inyong ipadayon ang pagsusi sa matuod nga iglesia, sa matuod nga pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo. Maayo ka na tungod kay sa atong pagtuon may tungod kang Kristo makabaluta, may tungod kaniya, mas higugmaon nato siya og mas makaalagad na kaniya. Dagang salamat kaninyo og hangtod sa sunod natong panag-uban. Daghan kayong salamat igsoon dyan no, nga sa imong pag-uli dire no. Nakatabang yung kanako din sa maong tulumanon. Okay. Mga suking digpaminaw sa dili pa ta hingpit no magpulag-pulag ay biyanin nyo kalimti atong Global Catholic Network kung EWTN. Nana siya sa Channel 48 sa atong Orient Cable Dipolo. O diya sa Katipunan sa ilang People Cable TV na sa Channel 61 kanang inyong hometown channel. O sa ubang cable no pataghibalog asa na nga channel no. Just inquire lang. O just kana bang pahibaw alang ko ninyo parang mapahibalo po nato diri para sa uban. Okay, no, ang atong cellphone number mao gihapon 0918-254-97065. Ang atong telephone number 212-6200. Okay. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary. Kini na lang inyong ubos ng mga igsuon, Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas o John Lowen Lumanta. Hangtod ug mapuhon samang oras ug istasyon. Sa ngalan sumahan sa Anak si Espiritu Santo. Amen. Amen.